Mga igsoon ko ni Kristo, kumusta? Welcome sa atong pamalandong karon o sa atong pamalandong karon sugdan ako usa ka pangutana. Igsoon, kapila na ka na insulto, kapila na ka giilad, kapila na ka kana bang gisaad sa aran pero wala gituman. O doon na ba higayon si mong kinabuhi nga nasakit kayo ka sa usa ka tawo, sa binuhatan sa usa ka tawo sa imong kinabuhi. My dear brothers and sisters in Christ, ako ning gipangutana tungod sa ato ang pamalandong karon gikan sa unang sulat ni Pedro kapitulo 3 bersikulo 9. Nagingon din nga, ang dautan ayaw balsi og dautan. Ang panghimaraot ayaw tumbasig panghimaraot. Balusi hinuon kinig panalangin kay gisaaran man kamo sa Dios nga iyang panalanginan sa dihang gitawag kamo. My dear brothers and sisters in Christ, daghang higayon sa atong kinabuhi kasagara gyud. Once nga masakitan ta, gusto nid kang mobalos. Nganong lami kayo mobalos ba? Kung unsay gibuhat si mong isig ka tawo sa imuha, lami kayo nga imo pong balusan og palabwan pa, di ba? Amen. So kasagara ingana ang atong reaksyon. Mainsulto ta, gusto pa natong insultuhon. Kung binuangan ka, gusto po nimong mubalos po ka pero imong pas palabuan pa gyud. So may tabo, maramog sige balos-balos palabuan ay hantod kung kinsay mapildin yung duha. Pero actually kung atong huna-hunaon, pildi mong duha, no? Now, dunay usa ka gusto na ko i-share ni akong kasinatian sa among iro nga si Jester ang pangalan. Usa ka adlaw, gabiin na to mga alas 6:30, nag-uli mi sa balay. Pag abot na ako mo sa balay, natingala ko kay di siya kakahimutang. Murag may something sa iyang baba nga nipilit nga gusto niyang tanggalon. I don't know kung unsa na to kadugay kay maybe buntag pa tingali to, no? Pila na siya ka hours siguro nagsigig kuhit-kuhit sa iyang kuan. So, nag-decide mi nga among tanggalon pero ako kay mahadlok man ko. So akong gisugo akong manghod. Nagkuha siya kuhit, no? Yang gikuhit. Diri dapit sa kilid di ay doon na ni bukog na napasok dito. Nga dili makuha kay murag hiyaom sa iyang gums. So sige niyang kuhit. So mo tong ginatabangan sa akong manghod. Ang problema mga igsoon mao ni maglisod og tanggal ang akong manghod tungod kay mamaak siya. Meaning kana bang kinaiya sa usa ka mananap ba nga once masakitan mama ako ang iro malugpitan pa akon jud ka o ang iring imong matumban ang ikog kaurason jud ka or paakon jud ka so muna ang kinaiya sa usa ka mananap nga once masakitan mo balos mo paak, no, mo balos gid siya nga makabalos siya. So pila may istorya may iso natanggal sa akong manghod pero niagi lagi mi pagduha-duha tungod kay mobalos. Nang anong ako ning gipaambit mga igsoon? Tungod kay sa atong pagkatawhanon ba, kita labaw pa ta sa mananap. Meaning mas butan pa ta sa mananap. Ngano? Ang mananap dili maghuna-huna kung masakitan, ang iyan ditsong reaksyon balos. Ang halas bitaw kung makabantay nga murag nay something nga mo sa mo dipinsa siya, mubalos siya. Ang iro mao gyapon, no? Masakitan gamay mupaak ang iring mao gihapon. Mo ni kinaiya sa mananap mga igsoon. Pero kita kay tao man, ang tao mas butan man sa managitagaan man sa Ginoo og panghuna-huna. Duna tay chance nga dili ta mobalos diretso kun dili maghuna-huna sa ta mamalandong og kana bang magtimbang-timbang kung angayan ba kang mobalos or dili or i-ignore na lang nimo. So mooni ang nakatsada sa ato mga igsoon compare sa mga mananap. Now, diri sa atong pamalandong karon, giingon ang atong Ginoo nga ang dautan dili baslag dautan. Ang panghimaraot dili tumbasan pug panghimaraot tungod kay gipanalanginan nata sa Ginoo sa dihang gitawag kaniya, no? So unsa may giingon sa Bible, baslan og panalangin. Mga igsoon, lisod pagkalisod gyud dili gyud ni siya sayon nga trabaho, dili ni siya sayon nga sugo sa Ginoo. Pero I believe brothers and sisters in Christ, number one nga ako nang gisgutan gitagaan tag kanang panghuna-huna sa Ginoo nga dili ta diretso mo react. Nga mo ni number one, dili ta diretso mo react kung masakitan ta.
Kada bang labi nang naaka sa kasuko, init kay imong ulo, ayaw dit sugriak kay posible na masayop ta sa atong desisyon. So atong hunahunahon, atong timbang-timbangon. Ikaduha, muni ang giingon, baslan og panalangin. Maigsoon, iampo na lang nato ning mga nakasala sa ato Iampo na lang nato ning mga nagpasakit sa ato Ngano? Gibless naman ka sa Ginoo. Nagiingon gay diri sa chapter 9 kung atong baluson, basli hinuon kinig panalangin kay gisaaran kamo sa Dios nga iyang panalanginan. Pasabot, brothers and sisters in Christ, kung dili ta mo balos, kung dili ta manimalos, ang atong gamiton panalangin, naisaad ang Ginoo nga panalanginan ta. So muna sa atong tagsa-tagsa ka kinabuhi, I know dili ni sayon mga igsuon. Ang agigapon ko ani lami kay kana agi magtan-aw tag salida sa TV, lami kay mobalos gani kung ang aktor magpapildi-pildi. Kana bang ang aktor na ikabalos ay lami kay sa feeling nga kana bang muni ang buhaton sa aktor. Brothers and sisters in Christ, ikaw unsa may tawag sa Ginoo sa imong karon? Sa imong giagian, sa nainsulto ka, basin dapay mga tao diha na nasakit until nasakit ba ka o magunahuna kang mobalos. Maigsoon gipadumduman kita sa Ginoo. Iampo ang mga nakapasakit nato. Dili ta mo react diretso atong pamalandungan, atong pangayon ang grasya sa Ginoo og pinaagi sa atong pagpaubos og sa atong pagampo sa ila. Madawat nato ang saad sa Ginoo, ang panalangin nga gikan sa Ginoo. Maigsoon, salamat sa pagsunod sa akong video. Salamat sa mga nag-subscribe sa akong YouTube channel. Salamat sa nag-follow sa akong Instagram, sa akong Facebook page. Thank you kaayo. Ug sa akong Twitter, thank you sa kaayo mga igsoon. I hope nga katong wala pa maka-follow, i-follow lang niyo Brother Alex Lim. I-subscribe lang niyo ang Brother Alex Lim sa YouTube o pinaagi ani maka-bless tag ubang mga tao. Brothers and sisters in Christ, kung na-bless ka ani nga video, paki-like, paki-share diha sa imong timeline para daghan patag mga tao nga mabless sa ginagmay nga pagpaambit, mga pagpamalandong sa pulong sa Ginoo, makatabang. Wa ta kabalo basin di ay dunay tao karon nga atong matandog or mapaabot ang mensahe sa Ginoo nga doon ta sa dautan nga plano pero napugnan. Pinaagi sa imong pag-share, pinaagi sa imong pag-like o pag-subscribe. God bless you, brothers and sisters in Christ.